Kaso sa dengue sa Upol, Misamis Oriental adunay pagsaka base sa disease surveillance sa Upol Rural Health Unit. Mga residente giaghat nga batasanon ang pagpanglimpyo sa palibot. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gibutyag karon sa Upol Rural Health Unit Disease Surveillance Team ang pagsaka sa ihap sa kaso sa dengue sa Upol, Misamis Oriental. Sa pinakaulahing datos nga ilang nahipos, adunay 20% nga pagsaka sa mga dengue suspected cases kung itandi sa susamang bulan sa milabay tuig. Same karon na morbidity week, 22, which is May 26 to June 1 na date is last year is 49. Then karon manggod sa 2024 is 63 ang Upol. Gidugang sa mga opisyal nga sa 19 niini nga gipailawom sa dengue NS1 rapid test kit, nagpositibo sila sa maong sakit. Sagad kuno sa mga nataptan sa sakit nga dengue, mga bata nga nag-edad og 1 to 10 years old. Pinakadaghang natalang kaso sa dengue ang barangay Malanang nga adunay 14 ka kaso. Gisundan kini sa barangay Tabok ug barangay Bara nga adunay tag-11 ka kaso. Barangay Igpit 9 ka kaso, barangay Patag 8 ka kaso, barangay Poblasyon 3 ka kaso ug ang barangay Tingalan, Limunda ug Bonbon nga tag-2 ka mga kaso. Samtang usa ka kaso sa dengue sa barangay Luyong Bonbon. Isa siguro is kanang gakuan og gapundog tubig kay labi na dato sa usually city homes manggod na siya kay ang mga area dadto manggod is gapundo, then wala nila gina monitor ilahang kuan if gikuanan naman day siya o hindi po yan og dengue. So muna ang usa sa atong bantayan. Hinuon taas na kuno ang awareness sa mga residente. Gani misaka ang early consultations. Wala pa sab kuno'y gikataho nga namatay bisan pa man sa kataas sa kaso sa dengue sa ilang lugar. Giaghat karon sa mga otoridad nga batasanon ang 3 o'clock habit ug ang 5S aron malikay sa maong sakit. Ilabi pa nga nagsugod na ang tag-ulan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.